Abeno, mayang mudto na usab kanatong tanan mga higala. Ani na usab kita din ng atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abeno mga higala no, adlaw na usab karon nya unsa man tarong adlaw mga higala. Miyerkules no. Miyerkules na usab mga higala. O padayon kita sa ato nga mga buluhaton ining kamuntuhon. Abi no mga higala no, karon daing adlaw no, kuana kanang natapos na ang kining kagahapon nagmalampusod ang ordinasyon sa pagkaobispo ni Bishop Glenn Corsiga. Nya kami mga higala ni anami diri sa ayo, ako ni anak ko sa ayo. Ngunya ako day mananghid ko sa akong mga kaigsunan mga higala nga mga kaparian nga ang akong mga kaigsunan nga mga kuan ba kining parokyano nako. Kay usually mga higala mo adto medyo kog bukid kada Miyerkules, karon ako kaadto kay sa ako na ginaingon ako nga gipailisan og power steering ang akong jeep. Kay ang akong jeep mga higala kuan man na off-road man na, pero bisan pag off-road ang imuhang jeep unya dili power steering, maglisod gihapon ka kay kinindalan mahigala dagko mga embato. So murag ko ang kaiba ug sa ato pa na kinahanglan og humok ang imuhang power steering. So man no nga as of now wala lang usa koy adto-adto og mga lagyo nga mga kabaryuhan kay usually muadto magyud ko, sige magyud ko mga higala, pero karong panahon na medyo na kuan-kuan pa usa no, medyo na ulo apikita gamay pero nga bason mga higala no, kung mahuman unya ang kuan no, ang ako ang kalihukan sa akong pagpakuan. Pero padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ining kapapuna aron kamuntuhon no. Ako na ginaingon liwas na sa ordination ni Bishop Glenn Corsiga. Nagpaabot na lang siya mga higala o pila na lang ka adlaw kay mularga na siya mga usa ka bulan kay mularga na usab siya paingon dito sa iyang bagong assignment sa Ipil. Okay no? So arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Aboy no, ato di ay nga timbayaon usab no og mayong mudto mga higala ang ato ang mga kaobispuhan no nga maguhay pa lang diri nangaring taon diri sa ato ano. Lipay kay kog dako mga higala kay nakakita na po kog balik ni Bishop Du no. Kini si Bishop Du mga higala mao kini nga nakahatag na kog kahigayunan nga makaadto kog Amerika no. Dili mangyunda ko kaadtong Amerika ug wala pa ko tagaing higayon ni Bishop Du no, Archbishop Du ang arsobispo sa Cebu. Okay no? Abi no ari na ta may gala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamuntuhon. Bishop Alberto Uy ang bag-o nga kining arsobispo sa Sugbo nanawagan karon ngadto kang Presidente Marcos nga i-dili na gyud or iban ang online gambling no. Muna ang panawagan karon sa atong talahurong obispo no, nga talahurong obispo dito sa Cebu no, nga iban or idili na gyud or wad-o na no kining gitawag og kining aning online gambling. Balita ang higala gikan sa Vatican. Philadelphia Archbishop in pastoral letter tells immigrants you are not alone. Ayan no, si Archbishop Nelson Perez sa Philadelphia mipadayag sa iyang dakong kasubo tungod sa matud pa kalisdanan nga nahiaguman karon sa mga immigrants dito sa Cebu, dito sa Estados Unidos tungod lagi sa matud pa hugot kapag patuman sa balaod sa imigrasyon
dito sa Cebu, dito sa Estados Unidos nga gipatuman ni Presidente Donald Trump. No, matud pa, you are not alone. Buti pa sabot sa Arsobispo sa Philadelphia si Archbishop Nelson Perez nga nagkuan gid siya, niduyog siya sa kalisdanan karon sa atong mga kaigsuonan dito sa Estados Unidos kansa nahiagom karon sa kalisdanan tungod sa hugtanon nga pagpatuman ni Presidente Donald Trump sa balaod sa imigrasyon. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon niining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atoang mga pangutana. Father, kana bang magdebate bitaw kabahin sa Biblia unsa may maayong buhaton na kay magtan-aw ko murag mag-away naman, murag duna na may mga kaigsuonan natong makig-away. Well anyway, si kining Father Darwin kanang Gitgano, dili siya makigdebate, makigpadayganay lang. Mo na iyaha no? Kanang dialogue lang ba, dili gyud katubitang full-fledged gyud nga matud pa magdebate gyud kay kanang debate gyud mga higala murag do naman goy muguwang mananaog, no? Murag mingon nga ikaw mo eksakto, kami mo'y dili. Para nako lang, no? Para nako lang ba ha? Pagpadayganay lang, unya pag tinahuray kung maunay inyo, maupo ni amo magtinahuray rata. Dili rata may kakanagong debate mahigala. Sa ako lang kuan ha. Sa ako lang kana bitang panguna-una, no? Correct me if I'm wrong. Kining debate murag gihimo na aron pagpaila kung kinsay eksakto kung kinsay dili. No? Kay magdebate lagi niya tanaw na to og kinsay pinaka-eksakto. Para nako lang ni eksakto tang tanan. Eksakto tang tanan. So nganong debatihan man nato, no? Kay kanang kini kanadaang mga laing relihiyon nga mo kuan ba kanang mugampo sila. Eksakto man na wala may problema na, wala man tay problema na. Muna nga ato ra po nang kanang tahuron ang ilahang pamaagi, no? Na sila mo man lang na ilahang pamaagi. Kita po doon ta mohangyo ra punta sa mga laing relihiyon nga kanang tahuron po nila ang atong pamaagi. Kay matud pa lagi we have the same religion but we differ in the way we express our religion. Pareho sa tagituhuan, no? Pareho sa tag kanang gitawag natong baruganan, pero lahi lang ang paagi sa atoang pagpadayag. No, muna nga dili lamang ta maglalin kabahin ana kay mawala man ang atong mawala man ang atoang pagka-Kristiyano sa ana. Munang ako dili ra ko makigdebate. Maminaw ra ko og unsa inyohang mga pamaagi sa pagampo, maminaw ra ko kung unsa inyong mga paagi sa pagpadayag sa inyong pagtuo, maminaw ra pud ko unya dili ta muhukman. Kay ang muhukom ana ang Ginoo ra man. No, kung iyabang paminawon o dili ng imong mga pagampo mao pud ming Katoliko, muhangyo ra pud mininyo nga kining among paagi sa pagampo, kining among pagdebosyon sa mahal nga Birhen, kining among pagtahod sa mga santos, kining among pagmisa, kining among pagprosesyon, ang muhukom ani og eksakto panig sa dili ang Ginoo ra gyud. Kung iya habang matud pa dawaton ang among mga pagampo. So dili muhangyo ra mi sa laing relihiyon nga dili lang munta pud mininyo hukman. No, kay ang bugtong maghuhukom gud ining kalibutan si Kristo ra man gud. No, muna nga para nako spisan si Father Darwin maay man jud na siya laging kuan man sad siya kanang gitawag nato og tigpadayag man na siya, maminaw ko niya, maayo kayo. Wala giingon nga makigdebate siya. Ang iya nga pagpadayganay lang. Dialogue ra ba? Ipadayag ra nimo kung nganong mo niya inyong gituuhan, nganong nga nagdebosyon mo sa mahal nga Birhen, nganong nagdebosyon mo sa mga santos. Ug mao ni siya mga rason. No? Unya, ang mga laing relihiyon, di man lagi mo tuwa, sa dahirap no? Kay kamo, kanang inyo sang mga pamaagi, padayon rasad mo ana, wala ra tay ingon nga maghukmanay ta kay ang bugtong mohukom manggod ang Ginoo ra manggod. No, klaro ba? Ya pag inyo na pag kung gidebatihon nga maingon dili ang Ginoo kami gimuhukom. Dili na ko magdebate ninyo ana kay sa ako nang ginaingon magdepende na magunas Ginoo og dawaton ba niya sa dili ang atong mga pagampo.
no? Kay mag-unsa man na nga magsigitag debatihay, magsigitag siningkahay, magsigitag litok og mga pulong sa pagsupak sa usag-usa. Unya ang Ginoo di wala day malipay nato. Wala no, wala nga ang importante matud pa ni Kristo nga mag-inigsoonay ra gyud ta. Higugmang Dios labaw sa tanan o higugmang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Klaro? No? So kanang giingon nimo nga magdebate, ako dili jud ko kumporme ana. Ang gusto nako nga magpadayganay ra ta kunon sa atong pagtuo nya ang Ginoo ra mao imuhukom og dawaton ba niya og sa dili. Nya kita amigo ra ta gihapon, no? Amigo ra ta gihapon, wala ra tay problema. Okay, klaro? Lalo, areta sa laing pangutana. Padre, sa naman po na magdali, kay mula adto para na pa ko na kang schedule. Padre ka na bang among silingan, nga laing sikta, giingnan ko nga kana ko nung panguros, iya ko na sa panulay, kay diha man ko namatay si Kristo. Well, anyway, dili lamang ta maghingalag kanang cross atong ingnon sa iya nas panulay, ayaw lamang dagay, no? Kay sa ako na ginaingon, ang Ginoo ra man gud may makahukom kung panulay ba ng cross o dili. Kita, ako lang hangyoon ang mga laing relihiyon nga kini maumong gud nila among paagi sa pag simba kang Kristo hasta ang krus nga diin siya nagmadaugon amo pong amo pod nga gihimo amo pong matud pagitahod kay matud palagi diha sa krus namatay si Kristo. So na nga amo na po laman sa gitahod. Kung alang ninyo sayop me, no? Kung alang ninyo sayop me, wala na kaso kay inyo man ang katungod. Pero inyo na good may matud pa hukman nga makasasala mi murag diha na dapit ang matud pa problema. Kay niingon ba si Kristo ayaw paghukom aron dili ka hukman. No, klaro ba? So niingon ako ni diri nga pader ang krus lagi kuno iya kuno na sa panulay kay diha kuno namatay si Kristo. But anyway, ang bugtong yung makahatag o katinawa ni ana kung iya ba gyud na sa panulay o dili ang krus si Kristo ra gyud mismo. So dili mo sa gihapon maingon ko ninyo nga dili na iya sa krus, di bang gyud gihapon mumuto labi na mga laing relihiyon. Kay kami mga Katoliko wala na may kinahanglan nga pasabton panganon nga kuan may ang krus kay ngano man ang amo ang pagtahod sa krus dako man gyud kaayo. So we don't need any explanation for that. Ang mga laing relihiyon you need to be explained pa pero matod palagi dili lang gyud nato gyud ingnon bitaw nga kanang sa ngalan ana kanang sayop mi o dili ba, no? Pero matod palagi daghang kaming mga gibasihan pod ngano nga naa pod mi ni anang mga huna-hunaan, no? Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon sa krus binuang alang niadtong wala maluwas apan kanatong giluwas matud pa gahom kini sa Dios. Ito nang mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Tanawa ko ninyo katong mga laing relihiyon basa harag sulay, no? O niya sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14 apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus ni Kristo. Sa ano sa unang sulat sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14 na din na, no? So sa ko nang ginaingon di lang ko ta magdebate kay ako di man jud tig debate ipadayag ra nako kunon sa akong pagtuo ug nga muna among gituoan kung panlitan alang kaninyo dili mo makatuo kay wala tay mahimo na kay wala man lagi ni pugsanay ni atuwa. Klaro? Bueno, medyo mubo sa ni ato aron kuan ha kay wala sa ko istorya kay apiki ko gamay mahigala kay dahang ikog schedule bason ugma, no? Bason ugma mataas-taas og jutay ning atuang ato din kumustahon si Inday Preach, no? Pero Inday Preach gunite lang una nang ako ang ID sa kuan ha KBP kay nawala man gani ako ang passport. Mulukat na pula mo kung laing passport kay tungod lang ini kadaghang papilis daghang kay huna ang mga importante mo nang mayra gyud ang naara gyud nimo kay dili mawala kay mura gamay ra man gihuna-huna spreadsheet mahigala ang gihuna-huna ini mura ginagmay ra kayo gyud di parehas na ako nga piting daghang kay akong giatubang nga mga buhatonon so man nga medyo dili maayo gyud nga maggunit ko sa mga importante kayong mga kuan mo nang akong ID
sa KBP, aron to aron preachy. Ikaw lang sa gunit na preach ha. No, kaya sa amin na nga busy kay sa inyong busy kay si kuan lolo. Busy kayo ang inyong ang imuhang lolo, no? Busy ang iyong lolo. No? Adi nila mo nakita ko to may gala ko lagyapon kini yung ubus nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acabana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ang kaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.